Mayong buntag, ang tanang lakang sa iyang ulipon nakaliwat ni David inay modernong panahon. Oro sa ilalom sa panalangin sa Ginoo. Iyon sa immortal na magtutudlo diri sa way kaugalingon kahibalo niya nga ulipon. Ang mga pare, pastor o mga dakilang tao sa mundo nakahakot og karunungan gikan sa mga universo o sa mga professor. Gigamit nila sa kaugalingon nilang gusto. Pero ang dili matimbang, dili masukod, dili matugkad nga karunungan sa Dios, iyang ibahagi dito sa kaliwat ni David nga way kaugalingon kahibalo. Mao na iyon sa immortal kung magtutudlo. Padayon tao pagtunga sa balaang bukid sa Dios. Kay ang paglaom sa tao kutob lang sa sukod sa yutan-on nilang lawas. Pero ikaw nga kaliwat ni David, kung kano sa ka bawion sa yuta ang yutan-on nimong lawas, tungod sa pagtuman nimo sa sugo sa Espiritu Santo, ay lalom sa panalangin sa prinsipe nga anak sa hari sa tanan mga hari, dito nimo mabuhat ang mga katingalahang butang nga dili pa nimo mabuhat karon, kay ginapos ka pa ng unod og dugo kaliwat sa sala. O padayon pagtunga sa balaang bukid sa Dios. Unsa man ang balaang bukid sa Dios? Kana bang ngayon niya nga pagot man ko sila taliwala sa kalibutanong abundansya, busagon ko kamo taliwala sa kalibutanong gutom. Dili ninyo ni masabtan, pero ang bunga sa sakripisyo sa iyang ulipon kauban sa akong magtutudlo, mabenepisyo hantod sa daghan ninyong kaliwatan. Pinaka minimum 7 ka henerasyon. Ayaw ninyo pasanginlin ng mga kawatan sa gobyerno, kay kana sila mga children of God lang gyapon na kanang naulipon sa sindikato. Kaya ang doon ay bugat nga responsibilidad kanang iyang ulipon sa modernong panahon. Kung dili na magbuhat sa kabubuton sa Diyos, mao ning labing daotan. Dili lang karong panahon na, kundi hantod sa umaabot nga henerasyon, mao ning pinakadaotan. Pero wala pa ko kay baloon sa ipabuhat niya. Ang gisugo lang niya karon nga isulti ngadto sa iyang katawhan. Ang iyang ulipon nga iyang gibisitaan, iyang giagak karon, mao'y mahimong labing daotan kung bawion ni sayota nga dili mabuhat ang kabubuton sa Dios. Mao man ay batasan sa gingharian sa Dios. Pilion niya nga masakripisyo ang isa para sa kaginhawaan sa daghan. Pero ang batasan sa mga tao sa yuta nga kaliwat ni Adan, pilion nila nga daghan ang masakripisyo para sa kaginhawaan sa ilang kaugalingon. Mao na batasan sa tao. Pero ang batasan sa Dios, pilion niya nga masakripisyo ang iyang ulipon para sa kaginhawaan sa iyang katawhan, pinalangga niyang katawhan. Ay, saan mao man ay batasan niya nga itoy-toyo ang istorya. Mo ato kani mo Japan, dawaton man ninyo ang lisod nga mga mga requirements, mo ato lang mo abroad.
o magpataod lang mong tubig o kuryente, dawaton maganin yung lisod nga mga requirements nya karon mo sulod sa gingharian sa Dios sayon lang mo na batasan niya kinahanglan ang iyang ulipon sa modernong panahon udawat pod sa mga kasakitan. Dili man mabayaran og isa ka barkong gold bar ang process sa passport padung sa gingharian sa Dios. Dili pod bisan pag mga diamond kanang diamond nga doorknob dili na bisan pag isa ka barkong diamond nga doorknob dili na may passport dito padung sa gingharian sa Dios. Kinahanglan og unsa nang pinakamahal nga butang naa sa ulipon mao nay bayad unsa man life tawhanon niyang garbo ilubong sa yuta ug ang iyang yutanon nga kinabuhi ihalad kay suklian na siya og immortal gawas na nga immortal kita man tanan bisan ang od do na may immortal nga kinabuhi tanga ipis ok Riharaman dahil na lihipan, puros na doon na immortal. Mas daghan ang immortal nga wala gipahulam sa yutanon nga lawas. Pero kanang tanan gipahulam sa yutanon nga lawas, doon na immortal sila nga lawas. Kanang dili kapuyon ba, di gutomon, kanang od. Doon na immortal nga lawas na. Pero dili tanan immortal gitagan sa Dios og kagawasan, mas daghan ang gigapos. Ang iyang gigasa, giandam nga gasa para sa akong immortal nga kinabuhi, kagawasan, otoridad, energy, life, otoridad, freedom. Mao nay pinakagwapong gasa. Sa may kapuslanan sa energy unya walay kagawasan. Wisdom nga walay kagawasan. Gawas nun to siya nga magtrabaho 27 hours a day, labaw pa sa sobra pa sa 24 hours a day. Magtrabaho to siya ang kanang pangandoy ninyo nga langit para lang na sa mga children of God, mga balaan. Pero ang ulipon moadto lang sa gingharian sa Dios aron mo dawat sa giandam sa prinsipe nga gasa, single drop of God's wisdom. Dili na mo puyo dito sa langit kay ang gingharian sa Dios wala tay mahimong trabaho dito. Mubalik ang iyang ulipon diri sa yuta, magtrabaho dili kapuyon, dili para magpasarap sa kaugalingon. Karon gani gibawala naman ko niya magpasarap para sa kaugalingon, bawalan ko niya basta gipatay na sa yutanon, ang yutanon akong kagustuhan gipatay na niya. Yang gi-practice ba nga trabaho gyud, trabaho para sa katawhan sa Dios. Mura bag legit nga anak sa Dios, prinsipe, anak sa hari, tanan mga hari. Ipili niya ang magpakaulipon aron magtrabaho, dili aron mag-spoiled. Kaya kung magpakaanak man gud siya sa Dios, siyempre ang trabaho niya spoiled brat. Pero kay gipili niya magpakaulipon, di trabaho. Ang iya pong pangasawon kadto pong ulipon, dili siya hilig anang children of God. Children of God magpasarap lang na sila. Ang Ginoo nagpahulam sa iyang kusog o dunay gahom paghatag sa kusog nga dili kapuyon, di gutomon, dili uhon. Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, Diyos ni David. Ug sa ngalan sa iyang mensahero ang Espiritu Santo nga nag-ubay sa babaeng berhen kaliwat ni David. Ug sa ngalan sa iyang bugtong anak, legit nga anak sa Dios,
Pero nipili nga magpakaulipon atong pasalamatan. Amen.